Presyo sa mga lamas nga gamit kaayo sa mga lutuunon alang sa medianoche, perting pagsaka, ilabi na ang sibuyas Bombay. Apan pipila sa mga customer sa Tabunok Public Market sa Dakbayan sa Talisay, napugos gihapon sa pagpalit. Ano ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Kining mag-amahan adunay listahan sa mga palaliton ug mupalit na untag usa ka kilo nga sibuyas Bombay. Apan sa diyang nasuta nga tag 540 ngadto sa 580 pesos ang kilo sa Bombay. Dali nilang gikuha ng Bombay nga ibutang na unta sa timbangan. Ang 7 ka buok nga Bombay nagkantidad na og 135 pesos. Namili pa sila og patatas, petchay ug ubang lamas ug utanon kay iyang anak hilig og mga utan. Sa kilo. Unya Nalipat ko pag ay kuha na to kay malmahal man deh. Dili pa para konsumo lang ni. nya balik pa ka karon sunod adlaw para ka Di na. Unya na ko mobalik ini ka liwas sa New Year. Kay basig mo barato. Kay basig mo namasin nga barato ba. Samtang kining magtiayon, nakabayad gyud og dulan sa 1,000 ka pesos. Sa gipalit nga mga lamas, lakip na ang sibuyas Bombay ug ubang sagol alang sa ilang lutuunon nga balbakwa ug pansit. Balag, tinanggamay lang. Imo yung lamasan, kay batiin ka kay way lamas good. Dili ba kompleto? Di mo kompleto gid. Kailangan na agi sibuyas. Ngano gani sir? Kay para humot imong kuan ba. Lami sa di mong kuan. Produkto sa imong sudan. Suway ba ka mo kana magisa-gisa sir nga walay sibuyas? Nakasuway pero way lami imong sudan. Ang Bombay nga sa niaging simana tag 380 ngadto sa 400 pesos ang kilo. Karong adlaw lang dinhi sa Tabunok Public Market nitaas pa kini ngadto sa halos 200 pesos matag kilo. Karon pa mi nagsugod kay sa carbon gabi 560 naman retail na 550 ana. Yeah. Ano Balik. Wala lagi ambot lang mamoy nga ano kaning supply? Oh, walay supply ko no din. Daghan mag mga rason nana ba. Taas demand. Oh. Kay tungod ko no ron ay okasyon man ba niya gamit kay siya. Kay gihimo sa uban nga puli sa Bombay ang sibuyas dahunan. Ni mahalaw sab kini gikan sa 80 pesos ang bugkos ngadto na sa tag 120 ngadto sa 150 pesos ang bugkos. Ang ahos, tamatis ug luya ang tag usa ka gatos ka pesos matag kilo. Grabe usab ang pagsaka sa presyo sa siling at sal. Gikan sa 300 pesos matag kilo, karon tag 400 pesos ang kilo. Ang sili espada nga gikan sa 120 pesos matag kilo, karon tag 180 pesos ang kilo. Ang mga utanon ni mahal usab. Ang patatas gikan sa usa ka gatos ang kilo, karon tag 200 pesos na. Ang repolyo ug petchay tag usa ka gatos pesos ang kilo. Ang ampalaya ug okra tag 80 pesos. Tag 60 pesos ang kilo sa sikwa, gabi, pipino ug talong. Samtang ang carrots ni mahal na usab nga niabot na sa 120 pesos ang kilo. Kaning carrots gi pasidan-an nami nga musaka sad sila kuno gamay. Kay padong New Year. oh, ano jud mga dispera siguro sa New Year. Kay ngano daw ma'am? Kuwang sad kuno sa supply then human nigawas naman tong imported unta nga carrots niya barato ra. Ni barato ni siya ni 60 ni ang kilo karon musaka gid kuno. Matod sa mga tindera nga maong mga presyo posibleng mas musaka pa kada adlaw hangtod na sa bispiras sa New Year. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.